hospital. Tagay ko sa partial B. Para makakaliho ko karon kay maungot akong oras rin ninyo. Ano sa mahinoon mo? Tinala siya. At your mercy man ko ninyo. Ginoo ang daghang mga rason dili na dawat inyong rason oy. Kay inyong trabaho remittance. Kung unsay kwarta ipadana ay inyong magkahatag. Ginoo ang nang inyo da. Di yun na tayo, wag yung rason mo anak kay mo na inyong negosyo. Hindi mo rason mo kay di man minimum. Buhatan na lang unsay angay inyong masatisfy ninyo yung customer service Ay inyong namin kami mga suggestion kita nga dagdagan na mo fan wala man sad. So di na akong problema, inyo na. Mo lagi mo. Ang importante ang amo ra day is makuha na mo ang kwarta nga gipada. Kasabot man mi sa inyong side ma'am nga mao na jud inyong side na kay 500 lang. Ano so pero ma'am amo paningkamutan nga i-raise inyong concern lang kay sa tinuod lang sa una pa mi nag-request nga hatagan mo diri dako nga fan ang kaapan na kamong management sige good nga dili ni hatagan nga kay Pagpakasaba niya, ang kanang inyong management mo na palinyahan din para mo kasama sa customer customer dili ka mo. Palinyahan na sa din para mauna sa yaw-yawan dili ka mo. Sige na mo nagkuan actually nagkuan kami request pa mi ATM nga mauna siya ma'am para among fan ba na mi reserve pa mag fan. Alam mo sige